Lima sa 19 ka-armas ni Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy gisurrender na ngadto sa kapulisan sa Davao Region. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Human giserve sa Civil Security Unit sa Police Regional Office 11 ang license revocation sa mga armas ni Kingdom of Jesus founder Pastor Apollo Quiboloy ni adtong May 2, 2024. Gisurrender na sa kampo niini ang pipila ka mga armas sa pastor Miyerkules sa kadlawon. Gidawat ni Marlon Acobo, ang executive pastor o representative ni Quiboloy sa gawa sa usa ka tulunghaan sa Davao City ang notice. Human sa pag-serve sa notice, dayon nga gisurrender ang 5 sa 19 ka armas nga gilangkuban sa usa ka Colt rifle, 2 ka Barrett pistol ug 2 ka Metrillo pistols. Ang nahibiling 14 pa ka mga armas. Nabaligya na matud pa. So pagka-receive niya sa notice, gisurrender man po day niya ang 5 ka firearms, bali composed of 1 ka rifle o 4 ka pistols. Plus 14 documents na nagpatunay na nabaligya na ni Pastor Quiboloy ang 14 other firearms niya. May 2 pa na surrender around 4:40 a.m. Sa karon, wala pa ideya ang kapulisan sa lokasyon ni Quiboloy. Kinsa pa dayong ginapangita luyo sa ginatubang niining managlahing kaso sama sa human trafficking, child abuse ug uban pa. Hinoon, gipasalig sa kapulisan nga duna sa lay koordinasyon sa Davao International Airport Police kung ugaling mugawa sa dakbayan ang pastor. Naga-monitor man pod ang Davao International Airport kung mugawa si Pastor Quiboloy or dili. Kauban si Mel Cominares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.